nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga anak. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Ann. Hingkod ang pangidaron, single. Itago na lang nga akong address. Punto personal ra kining akong suliran. Kabahin kini sa akong nauyab online. In love na baya kay ko niya. Pero dili man mo tawag o makig-video call. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nakauyab na ka? Yes, day. Si Neil. O gwapo kayo siya, day. Well, kinsa man ko nung gwapuha nga nailad ni mo, be? Grabe sa pagkasultiha. Tinuod ka na kung naong ang mga pictures nga akong gibutang sa akong FB, no? Na, o gingon siya, nga gwapa ko ko. Ha? Buti mo ipasabot nga, sa Facebook lang mo magkaila-ila? Oo. Sa FB lang. Nagkita na day mas personal, kaya nakauyab naman ka mo. Imo naman ka siyang gisugot. Bapa mi nagkamit. Unsa? Diin raman din mo siya gisugot, day? Sa FB gani. Sa Messenger ba? Sa Messenger, ha? Gani. Nakik-friend siya nako sa Facebook o nag-message nako sa Messenger. Kadugayan na mo chat-chat, nanguyab. Uniya, kay gwapo man kaayo siya sa mga pictures dahil siya na. Mauto ako lang isugot. Nisugot kag uyab sa chat-chat lang? Sabagi sige ade magkut-kut anang cellphone nimo. Unya mo katawa rasad kag imo diha nga ikaw rang usa. Halos dili na nimo mabutang ng imong cellphone ay. Maskin magkaon na ang cellphone skillets plato. Na mga hugasan dito sa banggira ay. Wa ganito nimo kahugasi. Kay sige ka na lang gyud atubangan imong cellphone. Mama sad oy, ang akong uyab man gud ma sige chat nako. Unsa? Nakauyab ka na di ay? Taga-diin man ko na ha? O nga nung wa man ko makailana. Wa ko kamatikod ana da nga namisita din he sa to. Ma, sa online lang nako siya na ila-ila. Sa internet, sa Facebook. Unsa man din na Amerikano na anak? Dili maoy, Pinoy. Pero mura siya og Korean o beauty. Murag artista ma sa mga Korean novela. Hamis kig naong ma, unya puti. Og singkit siyag mata. O gwapo kay siya ma. Bebe, hain ko do be. Dara ma, O kani, kini siya mao ni yung pictures. Awa yung profile pic. Gwapo kay masa. Uy, di ni artista. Mura ka nag-artista sa kagwapo ma. Og mauna siya ang akong uyab. Uy, kagwapo gud ni mong uyab-an. Tinuod ka ne? Ha? Mura gyud bitaw og dili katuhuan. Kay gwapo kaayo si Neil nga akong uyab. Mura Koreano. Ay, mo kasalan siya si panawag. Uy, nagpaabot ko Neil nga mag-online.
Luday, sina. Hello, Day. Ah, Mo ning imong uyab nga nag-post o gitag nimong iyang post nga in relationship siya nimo? oh. Unya. Nituon na ka. Ha? Poster man ni Day. Ha? O si pusher? Daya pa takagsulti, oy nga pusher nga akong uyab og drugs, ha? Ayaw dayon i-judge. Kaya pa ka makailan niya. Dili pusher, oy. Dili pusher nga pusher og drugs, Day. Poster ba? P-O-S-E-R. Poster as in mangingilad. Unsa? Gwapo gid kaayo ang akong uyab nga akong naila-ila online sa Facebook. Og proud ra ba kaayo siya nga mutag nako nga in a relationship nako. Mao nituog gid ko niya bisan ug wa pa nako siya makita sa personal. Og na in love gid kaayo ko niya kay gwapo lagi kaayo siya. Og proud lagi siya nako. Unya, I-video call ko na, Bi. ha? I-video call. Aron makita na tong katag. Ngano di ka sinaoy? Ngano dili man ka-happy para nako nga imong friend? Be happy and proud na lang nako oy nga nakauyab ko gwapo nga murag Koreano. Ang pangutana lagi, anak, Day. Tinuod ba ng lalaki, ha? Ay, sina ba? Ngano di ka oy? Bitter lagi ka. Nagduda gani ko nga mangingilad ng imong uyab. Susan, ay gyud pa daan na, ha? Kadungog ba kag balitaan na sa radyo, ha? Inumdum ka tong usa ka batan-on nga sama nimo, nakig-chat og batan-on nga gwapo kuno kaayo. Unya dihang nag-meet na sila, idaran na ding lalaki. Na, gipatay ba ito niyang babae, Day? O gipanitan ang naong. Ha? Moong siguruan ni imong uyab kung tinuod ba na. Tingnan nga, mag-video call mo. Tanaw kong apil, ha? Tanawon ta kung kanang iyang naong sa iyang mga pictures, tinuod ba yun ng iyahang naong. Sina? Sige na, i-chat. Kay, di masab ka na mo tubag kung tawgan. Tingnan nga, mag-video call ka. Ni-reply raman day. Wa man mo tawag. Unsa may message? Unya nako pakita nimo kung mag-meet na ta sa personal. O, ara. Poster lagi ng tawhana, Day. Mangingilad na. Ayag yun pagkikita na niya nga ikaw rang usa. Pagkagid og kauban. Kay basig mabiktima ka na, Dayan. Ha? Di gito bago nilang akong tawag sa messenger. Tinuod ka ang duda ni Daishina? Nga puser ring akong uyab o mangingilad? Daoy, saan man ako, ani? Nga na-inlove na ba kay ko niya? Tungod sa among mga chat-chats, kay sweet kayo siya na akong mo chat. Sinil, ni-chat wag gihapon ay. Hi, be. Na ako sa work, be. Ay, hala. Naadi ay siya sa trabaho niya. Ready ka na ba sa atong panagkita, be? Kay plano na ako. Sa birthday na lang tingali na ako. Sa sunod buwan ta magkita. Hala, makikita na siya na ako. Makikita ka ako niya. Mysterious gid kaining akong uyab. Kaysa chat ra gyud ang among communication. Dili mo sugot og tawag bisan man lang unta to makadungog ko sa iyang tingog. O wa pa gyud ko kakita sa iyang naong. Dili man sad makig video call. Kay i-surprise kuno ko niya sa among panagkita. May kahadlok na ko makikita niya. Pero nahigugma na sad baya ko niya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa chat lang may nagkaila o nagkauyab aning akong uyab nga naila-ila na ako sa Facebook. Angay ka ako motuo nga love ko niya. Kay na-inlove na sadbaya ko niya kay gwapo kaayo siya. Ikaduhang pangutana, dili siya motubag kung akong tawagan. Dili sad makig-video call. Gusto ka ang akong amiga nga puser o mangingilad ni siya?
Unsaon man ako ani nga na-inlove na ba ako niya? Ikatulong pangutana. Ang gusto sa akong uyab nga magkita na lang kuno mi sa personal inig birthday niya. Makikita ka ako niya? Dili ka nga biktimahon lang ko ani? Ikaw pa itong katapusang pangutana. Kung dami man ni ang Facebook account niya, karon nga i-register ng atong mga SIM cards, matrace ba unya kung kinsa gyud ning tawhana, kung pusir man gyud ni siya? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ann. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal, personal, emotional, psychological nga mga pangutana, mga problema nato sa ato ang kabanay, kapikas, karelasyon sa atong mga crush, kung gibuwagan ta, gighosting ta, wa tatagda, gibiyaan ta, ay kever. Ngano di ay, kamuray din hay laki, kamuray bayis kalibutan, move on ko te. Di ko nimo, oy, mo let go ko, mo move on ko ala Catherine Bernardo. Uso bagod kayong buwag-buwag ron ngano, oy, unsay naas panahon, unsay naas buwan, okay? Anyway, ang mga ganahan mo padag suwat, palihog ay mo pagduha-duha. Ang mga nagiagian din ha, kuhag papel or ballpen or i-open ang inyong mga laptop, computer or cellphone. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaan nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, guys, please, kumpletuha lang ang mga detalye, mga sinugdanan anang inyong mga pangutanag, mga problema ay mugdiritsug suwat sa pangutana. Suryahi sa mi, unsay nahitabo. Ngano man, lain-lain nga mga although the same pangutana, lain-lain nga sitwasyon, posible nga lain pod or muvari pod ang amuang tubag ni Dr. Obra. No, even sa mga medical nga mga pangutana, especially pod sa medical nga pangutana. So please, pasabta pod mi and paspara pod mas nindot pod ang mahatag nga mahimo no nga script sa inyong life story nga mapaminaw ninyo sa kahanginan, di ba? Shout out and greetings sa tanan mga likers and followers nako sa ko ang Facebook account, Elaine Tantengco Bathan. Please like and follow my Facebook account, guys, and thank you also sa tanan nga mga nag-like and follow sa DYHPRMN Cebu ug sa mga naminaw nato pinaagi sa ato ang Facebook account ug sa mga nag-like ug nag-follow sa kini ang Akong Suliran official writers page. Shout out sa tanang mga taxi driver, mga tindera nga busy kay ron kay December na raba, ang mga naskarbon, Talipapa, Pasil, no, Tabuan, Naas, Mercados, Mandawis, Lasyon, Liluan, Talisay, Minglanilla ug asa pa. Careful lang gyud mo, hinay-hinay ang timbangan, palihog tag check, sakto ba ay panikas palihog lang kay maluoy pud mo sa mga namalit, hinaguan baya pud na nila. Kamo pong mga mamalitay ay kay mong sigig kasuko pud sa mga tindera kay gikapoy sayok kinas buntag, no, nga nagtrabaho pa in town. Greetings and thank you sa pag-greet Rafael Hika kang Tom Marlo. Kiniingon to siya no nga naglinog lagi kuno sa ilaha sumuto daso sa Cagayan de Oro. Sir Tom Marlo, please be safe. God bless you and your family. And also to Mr. Jose Lopez, kang Rosalinda Balaba Sagado, kang Miss Joyax Adolfo din sa City Treasurer's Office sa Mandaue City, kang Jeffrey Las Ponya, kang Beverly Padua de los Reyes. Hello ma'am, thank you for your greeting. Kang Neri Hamak, and also to Miss Jaja Batia Herodias of Camotes, and kang Ricardo Tuwada ug kang Lita Tabar. Thank you for your greetings and thank you for your likes on my Facebook account. See you soon, no guys? Letter sender nato karong adlaw. Kay punto personal ning iyahang pangutana. Ato ang letter sender, tagoon lang nato sa pangalan nga si Rene, gipadani ni si Ann. Ang letter sender si Ann. Wani ni hatag og address, pero sa kini ang Akong Suliran official writers page ni niya gipadala. Kay kabahin kini sa iyahang nauyab online, kay nauya na in love na baya kaayo siya ato. Ang iyaha lang na tingad-an na in love siya ha. Guys, na in love. Maski pag di mo tawag or maki-video call niya, meaning na in love ni siya text. Hala,
nakilig siya. Unsaon man niya ning mga pangutanahan no nga kay magsige ra ba nig chat niya pero di man makig-video call. So murag para niya misteryoso kuno kaayo iyahang uyab kay chat ra gyud ang lahang communication. Di man mo sugot mo tawag para makadungog sa iyang tingog. Unsa man ni amang unya hangtod karon wa pa gyud siya kakita sa naong kay lagi di mag-video call kay ingon niya i-surprise ko no. Hala, kumungya, bungi na. Saan man na? Anyway, mo niyang mga pangutana. Sa chat lang mi nagkaila o nagkauyab aning akong uyab. Nga naila-ila na ako sa Facebook. Angay kaha kong motuo nga love ko niya kay na in love na sad baya ko niya kay gwapo kay siya. Una sa tanan. Giunsa nimo ang kanang gugmaday ba? Di gyud na pwedeng di kakakita, di na nimo ma-express physically. No, kanang dili siguro na gugma nakilig ra ka or nalingaw ra ka. Imposible kaayo unya ang ako lang yun nimo inday. Ayaw dayon og tuo sa imong mga makita sa Facebook. Please lang, kibaw ko nga daghan kaayong sama nian nga mga suking tigpaminaw na igo karon ani. Hoy, mababay or malalaki, dili gyud na nato masaligan ang social media karon. Daghan kaayong mag-post-post ug bugos lang din ha. Usahay pangilad pa. Kay kung tinud-anay ng iyahan nimo nganong di man siya magpakita. Kung tinud-anay ng iyahang gugma nimo kanindot anang magkita mo, video call mo kada adlaw, no? Every day magkita ay mo, wagod ka kabawa, kakasuhito. So how can you fall in love with somebody you barely know or you don't even know? Akong pangutana, taga-asa man gyud na siya. Nga tinuod gyud ba? Di ba? Unya, kung mailad na gani ka, unsa man, tingali pangayuan na pug kag kwarta ana, pangwartahan ka. Simbako kay mo baya gyud na modus. Or, tultulon inyuhang balay, tulison mo, kawaton mo. Or, i-date ka, ripon ka, simbako, maunsa ka. Ayaw dayon og salig kay daghan kaayong mangingilad sa Facebook or sa social media. Ay pagtuo nga uskaning mga mangingilad diris ato ang society na aranis gawas, galakaw-lakaw, naani sila na naghan online. Kay kibaw sila nga daghan king pareha nimo nga weak ug susceptible kaayo. Kilig-kilig, lingaw-lingaw, ayaw gyud og pada. Kana nga di makigstorya, di magpakita nimo, red flag yun kay na. That is the reddest flag of all. Ayaw pailad, my dear. Sus, Ginoo ko, I hope no dili pa late ang tanan kay ako'y mabalaka. Ikaduhang pangutana, dili mo tubag kung tawagon akong uyab. Giunsa ko ng pagka-uyab sa good in the first place. Uy, nga ang uyab nga magkita man unta na, di ba? Nasugto nimo personal. Kibaw ko nga ay ka-backward aning attorney Elaine. Uy, di naman ni kanang uso karong mga panahon na may mag-Maria Clara ta. Dili naman ni na sabot ko, ana, pero ako ang punto, kinhanglan sa jud mo at some point magkita or magstorya kay para ma-validate nimo ang imuhang pagbati. Mao ba? Sakto ba? Inigkita nimo, gikilig ba gihapon ka? Kirig pa ba gihapon ka? No, kay gipalamian ra ka, ana, aron di man siya magpakita nimo kung seryoso og tininuod ng iyaha mo nay akong punto. Napaday kay wa na pangutana nimo, sure kang single na, di ba? So, wa ta kibaw sa background ana gyud. Dili ta magpatakag salig sa social media. I'm not saying na tanan bati, but I am saying be cautious. Ila-ilaha og tarong and be very, very careful. Husto kaha kuno ang iyahang amiga nga poser or mangingilad na siya. Unsaon man nako. Ani nga na in love na baya ko niya, ako di jud ko kasabot nimo ganong na in love ka. Wa man kakita niya, unsa ni pagka in love sa tawo, wa ka kaila, wa ka kakita. Tig balinag now, tingali ang mata na asluyo, ang ilong na hiwi, unsa ba niya, may in love gihapon ka. Diba? So please, grabe ka na suits bulsa, ayaw gyud padala. And I think sakto ang imong miga, basin impostor, poser na siya. You can even try to murag pwede man siguro na inyong mag-google kung nanggamit ra ba nagpicture. Diba? Murang naan naman ay app karon nga pwede nimong magpa-verify. Tanawa ko no. Kay basin di yun na siya. Nanggamit lang og picture sa lain. Nya, gwapo. Unya ka na. Muna lay imong gi-associate sa iyahang naong. Muna na in love ka. Pero wag yun ka kakita niya sa video.
kana nga dili makigstorya mo tubag. Di gyud na oy, di ko ana oy, ayaw ana day oy. Napay daghang laki, pangitag laki kanang makita nimo, kana maka-holding hands ka. Ikatulong pangutana, ang gusto sa akong uyab nga magkita na lang kuno mi sa personal inig birthday niya. Anong birthday pa man niya? Kasi man niyang birthday. Makikita ba ka ako niya? Dili kaha nga biktimahon lang ko ani, mauna din hay problema. Asa man mo magkita, kung magkita mo di pwedeng ikaw ra. Ug magkita mo, klaruha gina, kay di sa takasigurong siya na. Di ka pwede mo adto og pribado nga lugar. Kay daghan na kay mong nabasa sa news ha, nga nag-eyeball unya nabili nas imbornan patayng lawas didto. Naabaya gyud na. No nya na rape na di ay to. Ayaw dayon in town. Isuko ang atong bandera tungod lang kay na in love ka dyan nga birthday gift. Agoy, di good madaw. Di ko kagat over aning suliranan today. Pero guys, ayaw ha. If makikita ka hala, sige na in love ka hala, i-validate na. But you go to a public place and klaruha siya nganong di siya makikita or makigstorya nimo or makig-video call nimo. Susiha sa please lang, and ayaw gyud og adtong pribado or ngit-ngit or kamurang duha nga lugar. Bahalag may mog lola kay Attorney Elaine, delikado gyud kay I have a feeling makikita man gyud ka. So please, ayaw ha, ayaw mangayo na gani nagkwarta nimo, undang day kay gigamit gyud ka, magingon-ingon na gani nang aksidente, nawa ang ATM, white credit card nakawatan. Oy, never mind. Thank you. Next. Diba? Biktima gud ka. Ikaupat og katapusang pangutana, kung dami maning Facebook account niya, karon nga i-register na ang mga SIM cards, matrace ba unya kung kinsa gyud ning tawhana, kung poster man gyud ni siya? Well, bag-o pa kayo ni ang ato ang balaod on the SIM registration. Ako, di pa kaayo ko kasabot how it works, nga numan daghan pa kaayo sa atua ang wala pay even valid IDs. But if you can, no, I think you can verify, but di ko ganahan nga magsalig ka ana because dili ko ka-guarantee nga perfect ang ato ang SIM registration ug monitoring. That is just a deterrent, no, hoping na it can minimize but not fully eradicate ang mga cyber crimes nga mga nahitabo karong panahon na. Hilabi na nga ang technology, paspas kaayo nga nag-evolve ang technology, dali kaayo ma-hack, ma-break, ma-decode, no? Karong mga panahon na, so be careful lang yun gihapon, ha? Please lang, dili rasan. Sure ko na yung mga nangaigo today. Ay, palabis gibati, guys. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.